Adunay usa ka politiko nga nagbag-o og partido. Kay nagbag-o man siya partido, tawagon na ba siya nga balimbing? Aduna usay usa ka botante nga nagbag-o og suportahan nga kandidato. Kay nagbag-o man siya og gisuportahan nga kandidato, usa na ba siya ka traidor? Mga kaigsuunan, nianing adlaw, imbitihan ko kamo sa pagpamalandong may tungod sa atong baruganan, isip sa katao. No? Kanus aman kita mawad-an og baruganan. No? O ngano man nga mawad-an man usab kita og baruganan. O unsaon man nato nga magpabilin kita nga usa ka tawo nga adunay baruganan. Ako kining naisgutan tungod kay diha sa unang pagbasa atong nadungog nga adunay tulo ka tawo nga nagpabilin nga matuohon, nagpabilin nga mituo nga adunay usa ka Dios, lahi sa Dios nga gusto nga ipasimba kanila ni Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia ni adtong panahona. Kining tulo ka mga maayong tao nga naisgutan, sila mao si Sadrak, Misak ug Abednego. Buot sa hari nga simbahon katong estatwa, apan sila wala gayud misugot kay nasad sila nga dili kadto mao ang matuod nga Dios. Bisan pa og magdala kini sa ilahang kamatayon, wala gihapon sila nitsunod sa mao nga hiwi nga mando sa usa ka hari. Adunay mga pipila ka mga rason ngano ang tao mawad-an og baruganan. No? Una, survival. Buot lang luwason ang kinabuhi. Dali lang tana kayo kang Sadrak, Misak ug Abednego, ilad-ilado lang ng hari, ni simba-simba sila para ingnon nga nituo sila sa mando sa hari, pero wala nila nabuhata, no? Wala sila nahadlok, no, sa tungod sa survival nga isyu para sa kanila, wala dili sila mahadlok nga mamatay. Basta dili nila bag-ohon ang ilahang pagtuo, no? Ikaduha nga posible nga hinungdan nga magbudi ang tao tungod sa ambisyon, no? Naa siya'y gusto nga makabuot nga mga dagkong mga butang, siguro na i-promise ang lain nga mga partido para sa iya mong bag-o siya og kanang partido o bag-o nga leader kay mas dako-dako siguro kalindahaw ditong dapita, no, posible pod. Ikatulo mga kaigsunan, posible nga dili tungod, no, sa pagtraidor pagbudi kundi mas nakit-an niya nga mas makaayo sa kadaghanan kung siya magbag-o, no, sa iyahang desisyon, magbago sa iyang pagapilion, magbago sa iyahang pagasuportahan for the greater good. No? Og posible usab mga kaigsunan nga ang usa ka tawo tuso lang gyud, no? Gusto lamangan ang uban. Mao nga siya magbag-o sa iyahang baruganan. No? Bisag unsa pa man ang rason, no, dili kita magbag-o sa atong baruganan sa atong pagtuo. Nganuman, tungod kay ang atong Kristohanong pagtuo, ato mang gituohan nga kini, mauna kini ang makahatag og kahupayan sa tanan natong mga tinguha sa kinabuhi. No? Tanan natong mga ambisyon nga gusto makabot sa kinabuhi, pinaagi sa atong Kristohanong pagtuo, ato na kini siyang maangkon. Ug para kanato ang atong Kristohanong pagtuo maghatag og kaayuhan dili lamang sa atong kaugalingon kundi kaayuhan sa kadaghanan for the greater good. Ug nagto kita nga kung kita magpabilin sa atong Kristohanong pagtuo, kita mahimong manggialamon, no? Makabaton kita og kaalam nga ato ang magamit sa atong pagkinabuhi kay anaaman kanato ang kamatuoran. Diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog nianing adlaw,
ato ang mapupo ang tulo no kapamaagi haron kita mahimong matinud-anon no, sa ato ang Kristohanon nga pagtuo sa atong gibarugan nga pagtuo kang Kristo. Una, kung kita magpabilin sa iyahang mga gitudlo no, magpabilin sa iyahang pulong. Niingon si Jesus, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Kana bitang sigita og lantaw sa atong mga social media accounts, bisag unsa na lang ang mga i-feed nga mga news ug mga information, maimpluwensyahan ang atong panghuna-huna. Unya posible nga naipang-doubt diha sa atong Kristohanong pagtuo, unya magduda na dayon ta kung tinuod ba ang atong baruganan. Apan kung magpabilin kita sa pulong sa Dios, dili kita magbag-o sa ato ang gibarugan. Ikaduha, mga kaigsuonan, matud pa ni Hesus, kung tinuod ang atong pagtuo, kinahanglan ipakita nato kini sa atong buhat. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Pinaagi sa buhat ato ang mapakita ang ato ang tinuod nga baruganan. Kung kita ang atong Kristohanong pagtuo, igo lang sa pagbasa-basa, igo lang sa pagsimba-simba, pero wala tay binuhatan nga nagpakita nga tinuod gayud kita nga mga sumusunod ni Kristo, posible nga ang ato haynong mga binuhatan mahiadto sa mga kahilayan. No? Mas maayo kung ang ato ang mga binuhatan kanang Kristohano, no? na ipagsilbi ngadto sa atong mga kaigsuonan, ilabi na gayod sa mga naglisod. Kay nianing paagiha, atong maikinabuhi ang gitudlo sa atong Ginoo nga pinaagi sa gugma makabaton kita og kaluwasan. Pinaagi sa gugma atong maipakita ang ato ang pagtahod ug pagsimba ngadto sa Dios. Ikatulo, mga kaigsuonan, kung kita adunay pagtuog kini atong barugan, kinahanglan ato gayod nga higugmaon ang atong Ginoong Hesus. Diha sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, si Jesus miingon, kung ang Dios mao pang inyong amahan, inyo naunta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ania dinhi. Haron magpabilin kita sa ato ang Kristohanon nga pagtuo nga ato nang gibarugan, isa kini ka desisyon. No? Kung mo desisyon kita, so magpili gayud kita kung asa kita magpaulipon. Magpaulipon ba kita sa maayo ug sa daotan? Kung magpaulipon kita kang Hesus, pilion nato ang maayo. Pilion nato ang hustisya. Pilion nato ang angayan o kaayo para sa kadaghanan. Kung ang atong Kristohanong baruganan, mga kaigsuonan, ato ang mapadayon, kini maghatag kanato og dakong seguridad, maghatag kanato og kalinaw, maghatag kanato og kagawasan. Maingon nga si Misak, Sadrak ug Abednego, tungod sa ilahang Kristohanong pagtuo, wala gayon sila gipasagdan sa atong Ginoong Dios, sa dihang sila gihulog na ngadto sa hudno nga kalayo. Wala sila naunsa tungod kay sila giprotektahan sa Dios. Sa mga tao nga adunay baruganan, sa kanato nga magpabilin sa atong Kristohanong pagtuo, ato niya nga mapupo ang mga bunga sa atong Kristohanong pagtuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Jesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.